Naapektuhan na ang Kidapawan City sa mga kaso sa African Swine Fever. Kini ang gikumpirma ni City Veterinarian Dr. Eugene Gomez. Confirm positive ang ato ang sensor of extension no, sa Purok Pinya. Then positive sad ang ato ang Purok Apple sa Barangay Singaw. Matino nga duna nay kaso humanigawas ang resulta sa blood sample nga ilang gipadala ni adtong Martes ug nagpositibo ang mga baboy sa ASF. Duha ka lugar ang apektado, kini ang Sinsuat Street sa Barangay Poblasyon, usa ka purok sa Barangay Singaw. Ang Barangay Singaw duol sa boundary sa munisipyo sa Makilala kung diin 5 na ka barangay ang dunay kaso sa ASF. Mikabat sa isa ka gatos ka baboy ang nadepopulate kagahapon Hulyo 18 dinhi sa Kidapawan City. Nagpahimang no ang lokal nga panggamhanan nga likayan na sa mga taga-syudad ang pagpamalit og karne gikan sa ubang dapit kamahimong hinungdan sa pagkuyanap sa virus. Gipaklaro ni Gornes nga mohatag og financial assistance ang city government sa mga apektadong hog raiser. 5,000 alang sa anay og barako, 3,000 alang sa mga fattening grower og 500 sa mga baktin. So the mayor will be providing financial assistance. Upat na ka munisipyo og ang syudad sa Kidapawan City sa probinsya sa Cotabato ang nakatala og ASF. Gikan dinhi sa Kidapawan City, Esther Roque, Newsline Philippines. Stay safe.